Nag-una ang lalawigan sa Sugbo sa mga probinsya sa Rehiyon 7 sa gidaghanon sa mga nabokonahan na kontra COVID-19. Kinimatod sa taho ni Dr. Mary Jean Loreche, tigpamaaba sa Visayas Vaccination Operation Center, atol sa gipagayon nga Provincial Development Council meeting ni adtong miaging Huwebes, Oktubre 28. Sa maong datos, miabot na sa 2.4 milyones na ka-dose ang nabokonahan sa lalawigan, anaa kini sa kapin 73% nga utilization rate itandi sa populasyon sa probinsya. You will see that the top notcher for vaccination, whether first and second dose, is Cebu. Okay, so mataas yung ating vaccination rate if we compare ourselves to Bohol, Negros Oriental. Okay? Sililuan Mayor Cristina Frasco, kinsa mauusab ang Pangulo sa League of Municipalities of the Philippines Cebu Chapter, mipasalig nga anda makigtambayayong ang mga kalungsuran sa pagpamakuna. We continue to work with the VVOC and the DOH and the PHO, and in behalf of the mayors of these LGUs, we express our willingness to give all assistance necessary to ensure the success rate of vaccination. Samtang sa report usab ni Dr. Loreche, dako ang kausaban sa mga kaso sa COVID-19 sa lalawigan. Sa datos kaniadtong Nobyembre 3, anaa na lang sa 202 ang mga aktibong kaso sa COVID sa probinsya. Anaa usab sa 38% ang critical care utilization rate sa mga hospital bed nga gitagana alang sa COVID cases sa mga pampublikong tambalanan. Sa miaging duha ka buwan, anaa kini sa 70 ngadto sa 80%. Cebu apparently again was praised for its very good action plan on our cases. So that is reflected by our numbers. What is very remarkable here up to as to month to date, if you compare August, September, there was a 50% reduction in the death. And for October, talagang mababa na masyado. We're almost about to end the month. Uban sa taho ni Paula Mendoza, kini si John Fredson Granada, balita sa Sugbo.